balik sa ta guys, mag road trip sa ta from Carmen to Uptown, Cagayan de Oro City. So tara. Time check, it's 3:55 PM. Medyo niinit siya. Gawas na po sa mga student.
sa uptown. Daga na mga businesses dire. Daga na pud kanana like McDo, Jollibee, Chowking. Karon malabyan ni nato karon. Chowking oh. Chowking drive-thru. Next dayon Jollibee. Next din McDo. Nagsunod din silang tulo. And then kaning tulo na yung mga drive-thru. Guys, dirigi ako sa Masterson sa Binyo.
tama na ninyo video guys. I hope you like it. Thank you for watching. Bye bye.